Iya na ang Hugyawan sa San Panyawan. Tuluman ang maghahatag og impormasyon, mga giya og mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog og luwas sa mga balatian. Hugyawan sa San Panyawan. Ug karon, ani ana ang ato mga kapartners maayong panglawas. Sir Rickby ug Sir John alang sa Hugyawan sa San Panyawan. Mga kapanyawan sa kamayong adlaw kaninyong tanan og welcome sa atong pagpanaguban ana napod kining aton tulumanon karon sa maayo nga panglawas hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tighimog tigapon sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gyud nga dunay mga pagtabang kanato ilabi na gyud ang pagplastar sa ato ang mga lawas nga mamahimo kitang luwas batok sa mga balatian. Ang ato ang mga produktong herbal mga higalag isuon dili nato hikalimtan ang ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen, ang SED Panyawan with Garlic ug usab kaning atong SED Cogon Herbal Capsule. Mga kapsula kini mga higalag isuon nga dunay mga pagtabang sa atong kalawasan gumikan kay angkon ini ang panyawan nga tanom nga di na pamutudaan nga mao kini siya ang magatubag sa mga bisan unsang matang nato sa mga problema sa panglawas. And kung haplas usab ang imong gipangita mga higalag isuon na dunay kitay haplas nga makatabang ang SED liniment oil ang ginama sa SED Marketing pinaluhan of course sa Seed Pharma Incorporated nga nagagama sa ato ang haplas nga dunay gahom sa methyl salicylate, camphor ug sub menthol. And dili po nato ikalimtan mga igsoon ang atong nindutan kay nga klase nga kape ang SED Panyawan Coffee Mix. Mao kini ang kape nga adunay gahom sa mga sangkap nga napamatud-an nga mutabang sa mga bisan unsang matang nato sa mga problema sa lawas. Aduna kini siya mangosteen, aduna panyawan herb, aduna kini siya cinnamon, and aduna kini purple corn or kani ginatawag natong mais tapol. And aside niya na ang papatamis ni mga isuon, dili po ni siya makadaot ka nato gumikan kay ang iyahang ginatawag natong sweetener is kaning ginatawag natong stevia or kaning ginatawag natong pampatamis nga natural. No, gumikan kay ang dahon ni mga isuon 300 to 400 times sweeter than sugar. Nang nindutan kaayo ang ato ang kape. Kay kung ikaw nagainom kanini, ma-feel gyud nimo ang power sa herbal, no. Dili na siya ang katong common gyud nga mga coffee nga ginainom nato nga sulabihan kay katamis nga pag magkape kita, murag ma-feel og ma-taste nato ang sugar, no, nga halos magpilit kaning atong mga laway. Mo na nakanindot sa ato ang kape karon. And of course mga sabon igsuon nga makatabang sa pagpaputi sa atong mga skin, making our skin younger looking and radiant, blemish free, no, walay mga talumtom, bugas-bugas, mga blackheads, whiteheads. Ang SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Beauty Soap nga adunay glutathione, and of course ang ato ang SED Celebrity Kojic Soap nga adunay kojic nga makatabang sa pagtangtang sa mga dead skin cells ug pulihan niya og mas bago. Bueno, sama sa naandan aniya kaya pun kining atong partner karon sa atong health nga maghatag og tabang kanato si Sir John. Sir John, mayong adlaw di kanimo. Yes, may adlaw kanimo na Sir Rick, no? Sa to mga ating paminaw, kumusta ka mo tanan? Sir John, atong pag-isgutan karon ang usa na pud kamatang sa problema sa mga Pinoy. Gumikan kay sa ako na pamatiktan matud pa sa pagdulunan manggod sa Department of Health nga kasagaran na bagid Pinoy, no, gikan sa udto abuntag paniudto panihapon ang ato mga pagkaon babad sa mantika kun dili mga pinirito, mga sudan or mga pagkaon nga adunay gyud kalambigitan sa ginatawag nato nga mantika, no. Now, Sir John, matud pa nila o matud sa Department of Health nga nagtaas pod ang bilang sa mga kaigsunan natong taas og kolesterol or kaning ginatawag natong hyperlipidemia. Sa kaning kondisyon nga diin adunay taas nga excess fats or lipids, no, sa ato ang mga dugo nga mag-build up og mga plaque, no, or mga ginatawag natong sebo, mga bara diya sa atong arteries, rising the risk of heart attacks and stroke. Sir John, kung maghisgot kita og taas nga kolesterol, delikado gini kini siya nga matang sa problema sa panglawas, Sir John, no? Kay posible nga ma-heart attack kita, gumikan kay mabarahan kaning atong mga kasing-kasing og sebo or kaning ginatawag natong mga plaque or baka kaning atong ugat nga dako sa atong utok nga hinungdan pud nga mamahimo kitang makaangkon sa stroke. Sir John, unsa may mga laing-laing pang mga primary causes sa ginatawag nato nga hyperlipidemia or kaning ginatawag nato nga high cholesterol, no, taas nga cholesterol sa atong lawas. Kay kabalo man ta, Sir John, nga aduna may duha ka matang sa cholesterol, no, sa ato ang lawas. Ang HDL kung high density lipoprotein
nga diin usa kani ka matang sa lipid nga gaan and of course mas makatabang sa atong lawas kay mamahimo man niyang energy or fuel kini sa atong lawas. Morning good cholesterol. Kani pong bad cholesterol or kini ginatawag natong low density lipoprotein, mao man kini siya ang ginatawag natong deadly no nga klaseng lipid or kani ginatawag natong fats para sa ato ang lawas gumikan kay mao man kini siya ang hinungdan nga mag-build up ang mga plaques. So karon sir Jan atong hisgutan unsa pay mga primary reasons para ang usa ka tawo makaangkon sa ginatawag nga high cholesterol. Go Kana ahead, Sir Sir Jan. Rick, no? Yes, ang kana lang Sir Rick, no? Wala mong gilaing hinungdan ni ana kundi kana lang mang yung pag-consume no sa high nga fats, no? Fatty foods, no? So the problem is ang usahay ang tao, no? Mas ganahan siya siguro sa lasa o sa kalami, no? Siguro sa kining mga pagkaon nga puno no sa mga saturated na mga fats, no? Trans fats o kining mga fats nga gikan sa animal product. Kay mostly man good Sir Rick, no, kining mga animal product na mga based na mga fats, no, mo ni siya ang nag-comprise sa ginatawag natong low density lipoproteins. Kini nga to ang mga LDL mo nitong klase sa mga tambok, no, nga mupilit din na sa to ang mga kaugatan. Actually Sir Rick, no, para masabtan sa tanan, ang cholesterol importante sa lawas. So pinaagi sa cholesterol ma-breakdown ang katong mga vitamins, no, na ato ang mga gina-consume every day. And mo tay ginatawag nato na fat soluble vitamins, no, so kaning kasama sa vitamin A, D, E ug K. Apan no usahay tungod kay sobra ang ato ang pag-consume niini, mag-deposit na siya. So may tay kung dili nimo kinahanglan, sige patulog lang sa dinha ana man no. So ang kining mga cholesterol, no, maglutaw-lutaw na siya dinha sa tuang kaugatan, no, sa tuang sabay sa tuang dugo. So mo nang gitawag na hyperlipidemia, meaning pagsaka sa lipids dinha sa atuang dugo, no. So meaning maglutaw-lutaw na siya dinha and tungod kay dili man siya actually dapat dinha, no. So ginabuhat is ginapilit siya sa walls, no, sa interior walls ato ang mga blood vessels. So mo tong ginatawag ni Sir Rick, no, na plaque, no, kay tungod kay magbara siya dinha sa sulod sa tong kaugatan. So kana siya Sir Rick, no, ang kanang pagkaon gyud o pag-consume gyud, no, sa mga tambok nga sobra-sobra mao gid na hinungdan nga nung makasinati ang tao og hyperlipidemia or at the most kining fatty liver, no, pagkatambok sa iyang atay. Okay. Once again, mga igsoon natin, mani kanunay ang mga risk factor para makaangkon ka sa ginatawag natong high cholesterol o nanini kaning diet, no, kaning high intake of saturated fats or kaning mga red meats, no, mga dairy o mga refined sugars. And of course, ang lifestyle. Dapat na kita ginatawag nga physical activity. Kung kita adunay physical inactivity or kanang wala kita mga lihok, posible kita nga makaangkon sa ginatawag natong pagtaas sa ato ang cholesterol. Aside ni ana kanang obesity or kanang gatakon. Yes. And of course kanang ginatawag natong genetics or age, no, pagmana sa ato ang mga kaigsunan. Bueno, may gali kay ang ato ang SED marketing igsuon adunay pagtabang kining atong SED panyawan with garlic. Ang ato ang kapsula nga dunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. Napamatud-an kini siya nga pinaagi sa gahom sa allicin or kaning content nga nasa garlic, makatabang kini siya sa paghili sa mga plaques or kanang ginatawag nato nga kanang mga makabara sa ato ang mga kaugatan sa kasing-kasing hinungdan sa stroke o baka heart attack. Munang kung ikaw aduna kay pagtaas imong cholesterol or baka paminaw nimo igalag igsuon, medyo naga-consume ka kanunay, no, sa mga fatty foods, no, mga pagkaon nga taas mantika. Delikado ang atong lawas sa high cholesterol. Maayo nang mag-SED panyawan with garlic para matabangan kining atong lawas. Sir Jan, salamat sa kahigayunan nga nagkauban na pud kita nining adlaw karon para sa ato ang hugyawan sa SED panyawan. Yes, salamat kay Sir Rick, no, sa another chance na po. Punta pa dahil pag-ipon sila sa pagsubaybay natin.
Sa mga kaigsunan nato diha karon nga dunay mga problema sa lawas timani kanunay nga makatabang ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.